kutanan sa ICC bay, apil da ini sa gipunduhan og $2 million kuno. 2 million kuno ang gipundo. But ngadto kang Trillanes aron may gala nga ihikay ang kaso sa ICC. Tinuod bitaw no? Matinga sa gamagay gala. Ang mga iyon nila nga mga kabanay sa biktima sa war on drugs ni adto nag Netherlands, mahal ba apliti siguro anang Netherlands bay? Pero tuwa na silang Netherlands. Nagyoy nagpundo ani. Matod pa mga katropa ni Attorney Livy Baligod nga ang ICC no ni aning Pilipinas, ang tanan nga ilang gi-interview kung unsa tong ihatag ni Trillanes. So makapili sila karon mga higalaw kinsa ilang gusto ipa-interview. Para sureball gyud nga si Digong priso gyud mga katropa. Bullseye! Bullseye! Paminaw na to ni Be, pamahayag ni Attorney Livy Baligod. Dong. Trillanes. Wala silang ibang in-interview na mga witnesses kundi ang mga tao lamang na pinapadala ni Sunny Trillanes. At ibinigay kay Sunny Trillanes ang pondo para sa pag-asikaso sa mga ICC investigators na ito. Ay. Kaya naman po, lahat ng sasakyan na ginamit, lahat ng hotel accommodations ay sinagot ni Saldico at saka ni Sunny Trillanes. Ay. Napansin din po nila na lahat ng mga pag-interview ng ICC investigators ay sa mga pribadong lugar. Wala man lang government office. At makikita po ninyo ang madalas na pag-deliver nila ng mali-maleta at minsan mga paper bags naman na mga pera patungo sa mga nag-aalaga sa ICC investigators. Lahat ng Trillanes. Okay. XFM Katropa! Alas 8:50 na magaigalandag na sa atong pagbanagubanuban. So mao ni mga katropa. No? Dagko na balita dong, dagko. Okay ra. Ana lang. Sige, pulso na lang tanong unya taon. So kani mga katropa, matod ba ni Attorney Livy Baligod, $2 million. Dakuha na ba no? $2 million para ni sa mga prosecutor o investigador sa ICC nga naghikay sa kaso mga katropa, no? Kini kung ikumpirmahon ni mga higala ni Saldico kasi siya gyapon naghikay ani mga kaigsuonan. Nya gihatag dito ka Trillanes. Unya si Trillanes na mga higala bahala mo supply, no? Hatagan tong mga investigator sa ICC kuno. And then ang tanan nga interviewon sa ICC dapat kadto mga higalang mga kuan lang biktima, no? Kung investigation ni ICC, no, kay International Criminal Court maghamo o kamo ang criminal court. Bot pasabot. Criminal nga klase sa pagka-court. Now, kung kini mga higala investigation magyug kaha ngano man nga one-sided man siya, no? Ang ibang imbestiga kadto mang naas pangangalaga ni Father Flavi katong naayla Dilema ug naayla Trillanes mga higala. Unya nganong wala man lang mo makapangutanas pulis. Nag-imbestiga mo panahon ni Bongbong, no? Di naman na digong. Dapat makapangutana na mo dito sa krami, no? Og sa ubang pa PIDEA. Kinsa pa to mga higala mga ahensya nga nalakbitan dito nga inyong gipang presenta dito sa ICC hearing. Dapat doon na mo yung mga kuan nag-imbestiga sa muan Og dili lang wa jud mo kahuna-huna. Nga posibleng hinimo ning tanan o basig kamo kasayod sab. Pero kay sakto naman og bangil unya regalo na ni daan. Ang kuyaw gid ani bay. Kini kini ako ra sa din pangagpas. Basin og kuan ba? Sabot ni ba? Nga paningkamutin ninyo nga madala ninyo na si Digong diri sa ICC. Tapos kami na'y bahala ana diri unya pagpamimbro mo balik sa ICC. Kay karon doon na move ang Akbayan Party List. Doon na resolution. Sugyot may gala nga ilang gi-file
nga mo pamembro og balik ang Pilipinas sa International Criminal Court kay ang Pilipinas kuno dili kakaya no sa pagtaral no niini mga igalang mga kasuha. Murag mismo kining mga abogaduhan sila na mismo ang nakatamay sa justice system sa atong nasod. Bullseye. Sama mga igala ni Butuyan. Tingala gani kung anong wala si Conte. No, katong babae gani mga igala, unsa dito siya coach? Kung dili to abogado mga igala sa kuan, dili to abogado mga igsuon sa mga biktima, ngano man to lagi kabarog dito sa kuan? O kung abogado to sa mga biktima, wa siya kabarog. Nya kay di man kani mga abogado may igala sa mga biktima, unsa ni siya coach? Kuya, anig, makonsensya na ng uban diha ba, no? Mutingog na may galag mo ingon nga tinuod bitaw, gibayran bitaw midiri. Pero ilan ang sigurohon, mahadlok man na, mga tawana, no? Kanang mga ilang ipangkuha nga mga witnesses, pamilya na, mahadlok na bay. Mahadlok na, Trillanes pa lang daan. Matod ba ni Trillanes, ane? Na itubag si Trillanes, ane mga katropa? Ang tubag ni Trillanes, ane mga kaigsunan, hahabulin ko kayo. Gokdon ko niya mga igala, basahon ko ni iyag kuan be. Atong basahon ni mga igala ni iyahang kuan dire. Tubag mga katropa o pamahayag ni Antonio Trillanes IV, no? Kalabot mga igala ni ining pasangil nga matod palagi. Siya kuno mga igala 2 million gyud, no? Iya may igala nga nadawat dili lang peso kun dili dolyares gyud mga igala. Southbound Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.